Ang ani, uy. Simi, takdan niyo ko ni. Ang kuldong koy ba? Atakdan, oy. Ang ano ba tayo ko ano ikaw, ikaw kauban. Tagmuagi mo si ang jaguar, boy jaguar kay. Kuan ta ba? Kauban. Wow! Tagay ta, tagay ta. Uy. Parang jaguar yun iba, boy jaguar. Pre! Oh, api sa pre! Api sa! Sihat ba? Pasa ko pre! Eh, pasin hubog ko ba? Usa ni mo kitag-itagay dili ha? Tanuway pre! Pasa lagi ko pare kay pasin hubog ko ba? Pasa ko. Sige na. Oh! Uy! Murag, lubat-lubat na makapare. Ulay! Kainom lang, dili ko hubog ha. Sabot ta pare ha. Mutilaw lang ko gamay. Oh, sabot ta. Ayo ba yung sumbong ni Mrs. pare ha? Lagi na lagi. Ni kumari pare ha? Oh, masakpan ni ka, mahubog ka, lagi-lagi, dahil pabuang-buang ko kagod. Mapatay jud ko ato pare ba? Sige na. Dali, grabe ba ito ka? Na, sikat ni ka karon. Wow! Kita na ko sa YouTube. Sikat ni ka. Oh, sige na, ito. Gamay lang, gamay, gamay lang. Inom Gamay lang. inom na, chat, chat. Dili pala kita amigo. Di ko mutilaw ba? Tilawan na nga to, be. Im na na. Ang imong tagay. Im na. Tuba pare. Di lagi na tuba. Lagi tanawa ko. Ano ni? Tanuay? Tanuay na. Tanuay. Sige na. Asa ang kuan ni? Cheshire. Pare na magkulor. Ay, mas mayo guro nga diri tabi. Okay. Oo, diri ah. Pasan ako na isip tagay para pareha naman. Kasi mahubog ba tanay pare ha? Dili lagi. Tilaw ra ni ako pare, tilaw, tilaw ra ni ako pare. Isa na ka botilya. Eh, tilaw na ko sa ilami ang tanuay. Im na ang imong tagay. Tagay, tagay. Lamay man di pare. Lamia oy. Lamia tanuay oy. Ah, Oh, imo gyapon. Ha? Imo gyapon. Imo na pud. Gani. Niya ra ko tao, Bangod. kaurot ako kuan, ako botilya. Imo sa Matay mahubog ko ani pare. Tilaw ra ko pare. Sige, sige. Magay amigo ta ba? Di pa ta amigo. Di ko mo tilaw-tilaw ani. Tanuay nimo. Ako ganiya, inom ko ganiya nya. Agi man gandi. Mag-inom ta. Okay. Ang ane, gutom naman kayo. Asa ka ko ani mangitag kakao na. Eh, di balayo. Tama pa. Diskarte ko karon. Ito na ako. Magaling kang kupal ka. A few minutes later. Sakaling ikaw ay lalayo. Hubog na gyud ka pare. Wala ka gimao. Ah! Hubog na gyud ka. Ah! Luya. Pagkaluoy pare. Murugi gutom pare. Ah, ya. Murugi gutom. Luoya ni mo, taga-asa man day ka. Asa na dapit? Nah, di yun tayo makasinabot, ani ba? Wala. O siya, ana. Ah! Pikas bukid? Ah! Sige, sige, luyan ni mo, uy. Gigutom na kapag ayo. A few minutes later. Oh. Ah, di alin ko do. Kaya padayon og kaon para magbusog ka. Kaya kami diri, padayon mig inom. Hubog, hubog. Asan nang gikan siya? Pikas bunto daw. Pikas bukid. Nganong gilang-ilangoy man siya? Oh, ilangoy-langoy. Mura Wa man ka bunto daw ya. Pito ka buntod. Pito ka buntod. Sige, padayon tag inom. Eh, ikaw imo na pud pare. Di, nako kay paglintay na. Pikasan ma. Lain lain na kayo ang naong sa Tanuway. Mura nag tubang bahal. Imo mong gitikasan pare. Atag ko siya. Oh, Basi mahubog na pare. Ayaw. Mas mahubog ba? di man to Tanuway. Ah, Tanuway. Sisir. Oh. Sige, sige, sige. Sige. Kaluoy mong tawana, oy. Kaluoy gyud. Oh. Luoy kayo. Eh, Atong ilaron nga kuha na sisir lang ah. ha? Ayaw. Bad na, bad. Atong ilaron. Kasi hindi na kalakaw ba? Tangan to Tanuway. Tanaway. Sige. Ngagi mong Diyos. Inom. Lami. Lami. Ikaw dyan ba pare ba? Pinuangan ni mo na. Luoy kayo na ba? Mahubog na ba? Sakaling ikaw ay lalayo. Kung sakaling nadigid ma di na matulog. Wala na, wala ka din mga pare. Di na mo kaya. Hubog lang ka pare. Ala. Tiga pa ng plato pare. Busog na ka. Busog na ka. Ge. Gutom na kayo na. Ge, ge. Oh. Amin ang plato kay basig maapil mo kaon. Sige, sige. Amin ang kutsara kay basig dalaon nimo. Magaling kang kupal ka. Hindi ko ko pare. Last na na eh, pre. A few minutes later. Ang ani, uy. Simi, takdan niyo ko ni. Ang kuldong koy ba? Atak dan oy. Kailan ko na ba? Dahil kundong ko kato ng sikat sa kuan. Murag panabom yun. Da. Ang ani, uy. Simi, hubog na gyud ko ba? Hubog. Imong asawa pre, sigurado ah piti na po karon. Ang ani, uy. Dahil pre, ato ta ka. Kalakaw pa ko pare. Kalakaw lagi ka. Namagay telo. Kalakaw ka. Kung di ka kalakaw, naputlo lang ang telo pre. Ah, ta, aton ka. Simi, Ta, hubog na gyud ko. Tara. Ang ani, uy. Kay Few minutes later. Anda, ingnan ka. Pare! Doon na lamang balay, pare. Gamay. Imong imong tinila to. Bal bali, asa mo na kasuta na. Hubog na ko, pare. Ang ani, uy. Hubog na gyud ko ba? Oh. Sa mo na. Hala! Magaling kang kupal ka. Mo man itong ipakaon gaya na, pare. Anong street mo ka na nilaktan? Matay, pare. Nagok na to. Naisahan gyud ta, pare. Bunawan ka bunawan ako. Sige, ayaw na lang, pare. Ayaw na lang. Ano na siya? Sige, sadaan na lang na. At least Ayaw. nakatabang tagtao, pare. Ayaw. Duk doon ako Tara, pre. tara. Ayaw. Duk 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 doon ako pre.